Mang? Pang, nauli na day ka? Kisa na mo kaban, Mang? Tubag ako, kisa na! Boss? Kinsa din na siya? Mauna akong kaipon sa una. Ha? Wala na imong kaipon? Wa man ka mag-ingon sa kuha? Salamat, boss. Bilis ako. Ayo. Kuya? Uy, Dong. Kuya, nakagawas na day ka? Taluyan pa taon, Dong. Sulod sa 20 ka tuig, nakagawas ko. Wadyo ko kabalo ya ba? Hinuunti ka na sundo. Sige ra, okay ra. May problema. Importante nga nakauli ko. Kay gimingaw na po ko sa pamilya. Pamilya ya? Oh, nga naman. May problema? Ya, naunta ko istorya nimo ba? Ayaw kalain niya ha? Ha? Ano malain man ko? 20 years ka nawala ya, nanaylain kay ipon yung pamilya. Ha? Ano siya pasabuti mo? Ya, sabta na lang kay dugay-dugay man po ka nawala. Ano siya sabta? Dili na ko naman dawat. Saon taman niya, nahitabo naman. Dili gini pwede. Dili gini pwede. Kung kabalo pa lang siya, unsa akong kaaging kalisod to sa kapisuhan. Eh, kambyo na ko niya na yun. Dili na ko ni madawat. Kasakit, kalisod, kami nga ako nagyan sa prisuhan. Di kambyo na ko niya. Di niya magsilbi. Na, away na po ni Ron. Mang! Pang, nauli na day ka? Kisa na mo kaban, Mang. Tubag ako, kisa na! Boss? Kinsa din na siya? Mauna akong kaipon sa una. Ha? Wala na imong kaipon? Wa man ka mag-ingon sa kuha? Kuan magudlab, kasayloan na ko kay buong po kung nagdaw makagawas ng gud siya. Kagawas? Kung nakabalo pa lang kulabs nga, minyo di ka sa una, may paywa. Ay, kung dramahin yung doha, ha? Kabalo ba mo sa kasakit ang akong nagyan sa prisuhan? Kamingaw, kasakit akong nagyan nito. Lipay pa naman kay ko nga muuli ko diri. Nya karon inganil ako makita. Oh, kay ngano, gisugo ka nga magpakulo ka dito? Nya karon imo kong sukmatan? Kabalo ba ka, Mang? Napriso ko tungod kinaning kamot ko para sa inyo, ha? Nga inganil rin mong ibalo sa ko, ha? Oh, kay ngano, gisugo ka nga manabaho kang illegal? Illegal? Oh, nabuhat na ko to para ninyo. Unta makita ko nimo. Pre, pasensya na yun kayo pre ha, kay wadyo ko kabalo ba nga, minyo din ni di ay. Siwa kabalo, pre. Pila na mo katuig din nagipon-ipon. Wa mo kakabalo? Sabaan nimo uy. Dawata na lang, wa na ko'y gusto nimo. Way gusto. Ingon na nakadalay sa mga Mang. Napiso lang ko, nga na naka. Karon nga natin giban-uban rin nga laki. Bali wala ano kanimo. Sige lang, Mang. Kaya makita rin po mo ng hagod ako puhon sa mga. Unya karon, Mang. Ginaon ako nimo. Ya, tama na ya. Ay pusa mo ka ugalingon anang bayhana. Dili gini mahimo dong. Kung kabalo pa lang ka. Kung unsa ka dako kung sakripisyo anong pamilya, ha. Unya gubon niya sa ingani nga pagi. Ya, ay sa ipugos ang sarili sa ya. Palamig sa. May pa siguro dong. Kaya mapabugnos ako. Kung sakit pa na ko nagyan. Pero kaya ako dito. Oh, may pa. Layas dito. Kay wa na ko'y gusto nimo. Sagdi na lang to siya labs. Importante magkuyog tang duha.